Ah. Pa. Saman. Sakit na kayo kung tiyan. Gutom na ko. Sa sakit sa man ato na. Omte makaon na ni kay pobre man ta. Ang December naman good ron pa. Pwede lang ta manaygon tay nay maluoy na to. Kutoy na kayo kung tiyan. Manaygon tagaan ka tag manaygon ka bura magag buring karaan imong buhok oh. Sa mga pobre naman ta. Wala mo ko'y kapalit shampoo. Ang ako to inusap nga lubi. Ito lamanding. Ngayon ko adto. Sa pobre naman ta. Naigon ta patatay. Nay maluoy na to. Asam ta manaygon. Bisag asa lang gud pa tay naaday tay malabyan didto. Sige. Sige pa kay ang imong porma pa mo bito kasi Ruben pa oh. Bagets kayo. Sige na. Manaygon ta kay luya pa nimo mura kag irong purgoso oh. Ikaw pa ba? Nawayon kay ka. Ano na oy? Mura kag buring karaan ha. Bastos. Ato na iguan extra rex. Hala pa oh. Tuman. Manaygon tanya anak pa oh. Tambok man mga tihik mga tambok. Uy namang ko'y nahibawan pa nga ang tambok adunahan. Dagko na sila budiga sa tiyan na mga tambok na kaon ba. Bawalan ka kay kanang malunggan ako kay mga tambok. Mga tihik yun na sila. Dili pa oy. Suwayan na to pa. Sige, testingan lang nato. Sige. Good morning, sir. Morning sir. Pwede may manaygon? Pasko na dayron? Sige. Pwede. Kasadyaning takna dapit sa tahibayaan makita. Isa. Wa ko ka o yan. Pwede og hatagan ni kinabuhi kay mura magdi Pasko. Mas maayo siguro og inyong apilag sayaw. Ikaw lang sayang, no? Kay murag Ikaw di pa. Di mo pakpak lang ko. maganahan kumuhatag ani basta naay dang sayaw. Sige pa. Atong sayawan pa. Sige, ron ka lang tagkorta. Sige kay kutoy na mo kayo kung ang tiyan. Pakpak di. Iya. Sige pa. The world alone is kind. Ato pa. Ayaw man ka masayaw dai mo naman lagi na. Okay. Ay, wala. Murag labi. Dahil pinasayan niyo ko, ito ang bayad ko. Salamat sir. Okay, salamat. Ana. Payo man mo musayaw. Pila na. 5 centavos. Katihik ba itong tambuka oy? Daan ko palagi ka sa tambok tihik yun na kayo. Muhidjos yung tiyan na to oy. Ngita lang taglain ta. Sige pa. Oo, ato tanya pa oh. Bisinti kay format. Mura ng anak ko dato good yo. Chuy Itong pag yun stingan pa. ta. Sige. Sigurado na yun na. Sige. Pre, asa naman ka? Mapasyo pag-abot na ako sa Pilipinas na magikan ko Amerika. Ali dire kay magpa-inom kog tuba. Oo, dire. Ay, tayo sa pre kay nainidool na ha. Baon sa ituyo ani. Good Morning sir. Ano sa may ato ade ay? Naigon Pwede ni manaygon sir. Manaygo mo? Sir. Ayaw na. Gikan ko Amerika man. Gikan ko Amerika. Oh no. Ayaw na. Labutan si Zero. Oo. Dai kwarta oh. Oh anak. Inyo na. Pagkaon na ninyo ha.
Sige, kay apa ko istorya na. Salamat kayo, sir. Okay ra, okay. Sir, Okay ra. salamat kayo. Okay ra day. Ano pa? Hello pre. Ako mo ko nanaig ko na ho pre. Yeah. Ara gihatagag kwarta dayon. Sige. Padong na mo. Sige. Ano pa? Buutan kayo ito siya pa. Dollar. Asa man nato ni pabiluan nga. Wala man tay kalibutan aning dollar. Ibigay kay sweeto ka na pa. Mura makanawag Bombay. Ibo beto kag kubrita. Anda na pa. Suksok na kay nanajot tayo pang kape. Na. Tawag. Opa. Atong pa. Alas na lang nagpak eh. Nanapit tayo dollar ito pa. Sige. Good morning, sir. Uy, may mundag bod. Asa mo mo bidong nay? Good morning, sir. Ay, wala mo pa tong sunanggang. Sir, sige na. Ay, samsam hapit na ba? Ato sunanggang, wala na dito matag. Sige na, sir. Baka manay ko ni... Awad ka sa bukap pildi man. Ano ba masambok ka? Sir, para Welcome. Tagbilaran Biners TV. Shout out. Shout out ko ni Nora Clito, Yee! Garidos, Pagmaki! Roxky, Sanel, Leo Bunayog, Yee! Norman Malto, Noel Lupasi. Sa diya sa hagna mga Ranisis family, diya sa Carmen, mga Dilaturi, shout out sa inyong lahat. Shout out ko sa akong igagaw na nagtanlantaw sa video na mo sa Tagbilaran Biners TV na sina Regina, Julian, Anticipen, shout out po ko nimo. Salamat kayo paglantaw. Mikmik, no limit. Salamat kayo. Okay. Zima Guhit. Salamat kayo, shout out nimo. Yay! Hi. Shout out ko ni nagpadayog ni siya tan-aw suporta si Sir Ruel Galorio. Sir, salamat. Rans TV. Kini si Rans TV, balik po ko ning ilaha kay view po ning ilaha Rans TV. Og sa akong manghod nga nasa Cebu. Salamat sa pag subscribe long og sa pag-share. Marzon Prias, wala laing kinagapuhan. Og sa akong amigo Ernie B. Portrias, pagpaki. Og to sa gawas nga kinakusgan po na kong amiga nga tuwa sa gawas lagi si Ate Rosalie Monteron. Pakpak Rosalie Monteron. Og di na ko kalimtan sa kuan ng ako pong asawa. Pagpakin niyo ko asawa. Salamat. Commander. Thank you for watching the eyes sa Tagbilaran Biners TV. Og salamat sa makanunayong pag-view, like, share, and subscribe. Og shout out dai ko sa kanunayong pagsuporta. Julimar Bagayas. Daghang salamat. Si SG Gales. Shout out dai ko SG Gales. Og labi na sa Mac Jones Studio. Pagpaki sa Mac Jones Studio. Og ang Ram Fishing sa Kauswagan. Og salamat sa imong comment. Og ang Kabuhion Vines. Kabuhion Vines Depot. Shout out si Legendary Camheart. Shout out diha nimo. Og kang Jake Elmar. Og di na ako kalimtan ang akong Paris Grisel. Salamat kayo sa kanunay pagsuporta. Og padayon Tagbilaran Biners TV, asinso pa mo. Shout out po ko sa akong igagaw, Arvin Lupiano, Junjun Lupiano, sa tanan ng igagaw, shout out ko ninyong tanan. Salamat kayo. Oh, sa Danau tanan, sa Danau. Salamat. Padayon. Katigbian. Mana? Peace.